Abagahon sa City Hall ang mga bond papers, printers o mga photocopies sa tanang mga public school sa Dakbayan Salisay. Samtang ang module nga giandam sa Mohon Elementary School alang sa 50% nilang mga tinunan isip papamaagi sa pagdaginot. Si Chelo Valiena sa report. Sa pagsugod na sa klase karong Agosto 24, modular learning ang gamiton sa mga public schools sa Dakbayan sa Talisay. Sa iyang online post sa social media, gipasabot ni Mayor Samsam Gulyas nga lisod mapatuman ang online classes sa Dakbayan tungod sa kadako sa gahin nga gikinahanglan niini. Apan mipasalig ang mayor nga abagahon sa Dakbayan ang tanang bond papers, ink, ug hatagan og mga printer, photocopier ug laptop ang tanang public schools aron may magamit sa modular learning. Na-Xerox copier ang tanan schools and unlimited ink for all the teachers as well. Right now, ongoing ang process para hopefully August 24 when school starts, ready na ito mga maestra. Usa si Haralisa Ofredo, principal sa Mohon Elementary School ug ang iyang mga magtutudlo ang nagpaabot sa gisaad sa mayor. Samtang naghuwat, gipasabot ni Ofredo nga katunga lang sa mga tinunan matag section ang andamana nila sa module. Sama na lang ni ining mga magtutudlo sa grade 6 nga mi photocopy sa module alang sa katunga sa 289 ka mga estudyante. Only 50% lang sa number of enrollment per grade level kay as of now ang bond paper nga among napundo murag igo-igo ra siya. Gibahin-bahin usab ni Ofredo ang mga adlaw kung kanus ang makagamit ang mga magtutudlo sa photocopier. Kaganihang buntag ang mga magtutudlo sa grade 6 ang migamit sa duha ka photocopier aron pagkopya sa mga module alang sa mga tinunan. So gibay grade level. So usa ka grade level per day, then mao na ilang buhaton mag-print sila sa tanang kinahanglan. Samtang sa gipahigayon nilang brigada eskwela, dili pintal ang gipamaraig apan mga kagamitan sa tunghaan. Kaganiha miabot ang mga alcohol, face shields, bond papers, ug uban pa nga magamit kaayo nila sa pagbukas na sa klase. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bista.